Happy anniversary kanatong tanan. Atong dasigon ang presensya sa matag usa pinaagi sa masipang pakpak. November 8, 1941, exactly 81 years ago today, nahimugso ang Diocese of Tagbilaran. It was a difficult time. Kay panahon kato sa dakong giyera. Apan bisan taliwala sa giyera, gipadayag sa Dios ang iyang dakong gugma sa simbahang Bulanon ug gitukod niya ang diocese sa Tagbilaran. Sukad sa iyang sinugdanan, pito na ka mga obispo ang nangulo kanato. Ang pinakauna mao si Julio Cardinal Rosales, nga nangalagad og nangulo nato sulod sa unom ka mga katuigan. Siya nahimong arso-obispo sa Cebu. Gisundan siya sa pinakaunang Bulanong obispo, si Bishop Manuel Mascarenhas, nga nangalagad og nangulo nato sulod sa 24 ka mga katuigan. Can you imagine that? Dugay kaayo. Si Bishop Manuel Mascarenhas mao'y nagkonpirma ni Bishop Medroso sa bata pa siya dito sa Leyte. Ug ipatigayon sa Ginoo nga sa pagkahimugso ni Bishop Abet, si Bishop Mascarenhas usab ang nagkonpirma kaniya. Gisundan si Bishop Mascarenhas ni Bishop Onisimo Godoncillo, nga nangalagad nato sulod sa napulo katuig. Unya gibalhin po siya gihimong arso-obispo sa Capiz. Human ni Bishop Onisimo, Bishop Felix Sapra, nga atua usab nga igsuong Bulanon. No, nga nangalagad nato sulod sa mga pituka mga katuigan. Human ni Bishop Sapra, Bishop Leopoldo Tumulak, nga nangalagad nato sulod sa dusi ka mga katuigan. Unya, gisundan dayon siya sa ato ang pinanggasad nga obispo, si Bishop Leonardo Medroso, nga nangalagad nato sa napulo ka mga katuigan. O karon, iabot ang obispo, si Bishop Abet, o Ginoo lang nasayod, hangtod kanus-a ako mga lagad kaninyo nga obispo. Mga igsoon, nindot kining adlawa kay gayunan alang kanato nga mag-ampo. Hinumduman nato sa pag-ampos ang mga kaobispuhan nga tuwa na sa laing kalibutan nga nakaapangalagad kanato dinhi sa atong diocese. Dinhi sa atong katedral na ang lubong ni Bishop Felix Sapra ug nausab ang kang Bishop Manuel Mascarenhas, ang kang Bishop Onisimo tuwa sa Capiz, ang kang Cardinal Julio Rosales na sa Cebu, ug ang kang Bishop Leopoldo Tumulak tuwa sa Manila. Gipaybalo lamang nako kini kaninyo, tingani ang uban magunahuna sa pagbisita sa ilahang mga lubong. Ato usab nga hinumduman ang ato ang mga kaparian, daghan kayo kanila nga nakapangalagad sa ato ang dioseses. Ug human ini atong santos nga misa, mangadto kami sa ato ang minteryo sa mga kaparian aron maghalad og special nga mga pag-ampo alang kanila. So kanilang tanan nga nakapangalagad nato ug sa daghang mga reliyoso, mga kamadrihan ug katawhan nga nakiguban nato sa pagpangalagad dinhi sa atong dioseses. Pakpakan nato silang tanan. Nining adlaw sa ato ang kasumaran, ang mga pagbasa nagdasig kanato sa pagpadayon sa atong pagkamaalagaron ug diha sa atong pagpangalagad. Gidasig kita nga magpadayon sa ato ang pagkamatinud-anon. Ang tanang binunyagang Kristiyano angay nga mga lagad, ang Kristiyano nga dili mga lagad usa ka anomalia sa simbahan. We are called to serve others with great love. There is an inspiring quote that says, "To be kind is good, but to be kind without expecting something in return is better." Ang pagpakita og kaayo maayo, apan ang pagpakita og kaayo
nga walay paghulat nga balusan, maoy mas labing maayo. Diya sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Luke, chapter 17, verses 7 to 10, si Kristo nagtudlo kanato og usa ka bililhong butang sa atong pagsunod kaniya, ilabi na diha sa pagpangalagad, buhato nato kini sa walay pagpaabot nga gantihan o pasidunggan. Matud pa niya, kung makabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. These are difficult words to hear from Jesus. Hunahuna aragod, pananglitan, ikaw usa ka bana o gamahan nga nagtrabaho og maayo para sa imong pamilya. Tibok adlaw ka nga naghago, singot og luha, imong gipaagas aron lang matigayon ang imong asawa og mga anak. Dili ba di ay angay nga sa imong pag-uli, pasalamatan kag maayo sa imong banay o gatimanon kanila pinaagi sa pag-andam o pagkaon sa lamesa, agig balos sa imong kaayo? Pananglitan, ikaw sa kapari nga nangalagad sa parokya, nagsaulog ka sa mga sakramento, nanguna sa pag-ampo, nagbuhat og mga apostolado para sa mga kabus, ug nagpasiugda og mga programa alang sa kinatibuk ang kaayuhan sa katawhan. Humani ini, dili ba di ay angay nga magpasalamat kanimo ang mga tao nga nakabinipisyo sa imong mga sakripisyo? Mga igsoon, sa pagkatinuod, dili sayop ang pagpasalamat ug pagpasidungog sa mga tao nga nangalagad ug nagatiman kanato. Gani, usa ka dalaygong buhat ang pagpadayag sa atong pagkamapasalamaton. But this gospel passage is not so much about the fact that we have to be grateful for the love and service of others. It is rather about our own motivation for serving, for doing good. Why are we doing service in church? Why are we serving in our local communities? For what purpose are we doing good to others? Daghan baya kanato ang magbuhat og maayo, mutabang sa isig katao, musirbisyo sa publiko, uban ang katuyuan nga mapasalamatan ug mapasidunggan. Mao ba kini ang angay nga motibasyon sa atong pagpangalagad isip mga sumusunod ni Kristo? Dili. Adunay nag-ingon, if you are helping someone expecting something in return, you are doing business, not kindness. Kung sa pagbuhat og maayo kita magpabalos ang atong gihimo negosyo, dili panerbisyo. Indeed, it is true. The most generous people are those who give silently, those who serve secretly without desiring praise or reward. Unsa man day gyud mga igsuon ang problema kun ang tawo maghulat og pasalamat og pasidungog. Una, kini nga kinaiya maghatag og peligro sa kamatinud-anon sa atong gibuhat. Tungod sa kagustuhan nga mapasidunggan, ang tawo magbuhat og maayo aron lamang daygon dili sa maayo nga intensyon. Kun mutabang ta aron daygon, ang atong kaayuhan mao'y atong gihunahuna, dili ang kaayuhan sa tao nga gialagaran. Ikaduha, ang maong kinaiya magdala usab og peligro sa pagpahambugay o pag-inilugay sa pasidungog. Based on many experiences, adunay daghan nga mag-away tungod ani. Kung ang mga tao mag-ilog sa pasidungog, magubot gyud ang atong kinabuhi. Dili ba? Mawala na hinuon ang kabililhon sa atong gibuhat nga pagserbisyo. Sa katapusan, ang maong kinaiya, mao'y hinungdan
nga ang mga tawo dili na magbuhat sa angay ug sa maayo kun walay magtan-aw nga mga tawo. Sa paginusara, dili na sila magbuhat sa ilang obligasyon. Ang masakripisyo ani ang atong integridad. Integrity, according to an author, is doing something right even when no one is watching. Mga igsoon, kini nga ebanghelyo, magdasig ka nato sa pagsunod sa paniginan ni Kristo. Siya mismo midawat sa iyang pagkasulugoon. Matud pa sa ebanghelyo, ang anak sa tao mianhi, dili aron alagaran kundili aron mo alagad. Matthew 20:28. Si Kristo miila nga siya sulugoon, apan bisan pa ni ana, wala siya malimot sa usa ka bililhong kamatuoran nga siya pinalanggang anak sa Dios. Si Pope Leo the Great nagingon, "Our sharing of the body and blood of Christ has no other purpose than to transform us into that which we receive." Atong iyan po, mga igsoon, na sa atong makanunayong pagdawat o pagkalawat ni Kristo diya sa Santos nga Misa, kita kadugayan, mahisama kaniya. And we always remember this. To be kind is good, but to be kind without expecting something in return is better.